Uy, recitation ba karon maghimo egg pom. Wala mo ko himog pom. Kabalo ka na ako naghilom-hilom lang ko pero akong gibot ang Love Will Lead You Back. Tong kanta Love Will Lead You Back. Enjoy sa pasabay. Sa ko na. Love will lead you back. Ako yung recitation. Someday I found that love will lead you back to my heart. Ano dyan si mama? Wala pala ka. Ano pa yung bataan niya? Ako mga classmate, galbing katawa. What's funny? Ayun dyan magtungkol. Kanta ni love will lead you back. Ipapatay kita. Kanta man na, ma'am. Zero. Mayong bungkag, this is your proud Bisdak Boy Chito Sumontina. Ani ata sa kauluhan sa Manila no kay aduna kitay gidawat nga award. Pero kini siya isa sa ako ang giadto pud dinhi or gianhi dinhi. Ako ang gining giampo og pilagyod ka bulan nga mahitabo. Kay dream come true. Asing grabe ka dream come true gyud nga ako ang ako anag yung makatapat. Ang pinaka-guwapa nga Bisaya sa tibuok kalibutan. Pero kani pinaka-humble pod kaayo. Pinaka-ngilngig nga Bisaya celebrity nga gahatag yun og pride sa tanang kabisayaan. Dili na siya kailangan og taas kaayo nga introduction. Kay kani makauban na gid nato sa programa sa mga Bisaya sa Chit Chat ato ni wala na ilain pa si Ma'am si Melay Contiveros Francisco. Hello sa imo, ma'am. Uy, salamat po. Grabe po kito mo podcast. Murag ngilingig ba? Tinuod bang gid, ma'am? Murag ang sakto na tong ngilingig ba? Pero katong uban nga katong gwapo murag igid mo to ang mga Bisaya ato murag mabas ba siguro. Dili man motuo gid na sila, ma'am Melay. Pero salamat kay sa pag-invite po. Dili ayaw pagingunan na lagi, ma'am. Ako gid ang magpasalamat kay ma'am gipangandoy gid nako ni tawo ni ma'am. Grabe po tong dream po di mo oy. As in gid, ma'am. Usa pa na nga dream murag mag nightmare na. Muro magkanang gikuan na kay urong. Dili ma'am tinud-anay bitaw ma'am tinud-anay gid ma'am Melay kay hibaw ka ma'am. Wala gyud ko ni asa nga mo sugot ka. Na seryoso gyud wala ko mi asa pero katong nakuratan jud ko ma'am nga ni-reply na gyud ka sa kuang chat sa Instagram ma'am. Kay alangan namang gihulga man ko ni Brenda. Actually na, tingnan man si Brenda kung di ka mo atin anak bantay lang ka atanante ka sa kanto. No, mahadlok man jud ta sa iyang naw mo kung bakuan siya ma'am no mo. Manunggabay Mao lagi. At siyempre oy kay Bisdak ba ya? Lagi. Mao gani ma'am. Nakita man ako ma'am, na feel pod nako ang imong suporta gid sa mga Bisaya nga mga vloggers, content creators. Diba sila si Randolph. Oh, si Randolph. Gabi ka taga-jinsan man may. Mao gani ma'am. Nag-message po sa Instagram na medyo maldito. May nakita po lagi. Pero salamat po kay imo po kung gikuan ba. Ayun. Gikuan po mo interview na una. Ako kay ulaw diri. Murag ko kanang mapa-interview si diri kanang. Murag ko kanang mo kuan ba. Kanang kamusta man ang usay na ayo nimo. Murag ko maayo. Dili ma'am. Pero kani mama, ang Chit Chat man gud ma'am no. Binisaya, programa gini sa mga Bisaya ma'am. Unya daghan naman jud sa Ginoo ko ma'am ang imong kinabuhi ma'am kay public na magid in town ma'am no. Naa na gid tanang mga impormasyon nga naa didto. Pero lahi man gid ning magkaistoryahan na ita ma'am nga Bisaya gid ma'am. Kana ba gid ning interview nga Bisaya kay lahi man gid tong sa Manila namo kasi kadiri sa Manila nga sa interview nga magkapuliki may imong dilag ana kay Tagalog man. Kani kay Bisaya wala gyud kinalamian gyud nga pagka-interview nga way sama. Unsa man to ma'am? Way sama. Si Ma'am Melay, ang imuhang karera nagsugod gid tanan sa PBB ma'am. Tanan nakabalo na gid ana pero ang gusto ra gid din taon ako mabalaan ma'am ba katong bag-o pag gid ka nag PBB. Na kay video manggod nga nakita nako sa una ma'am nga reporting ka sa eskwelahan nag-English. Ang imuhang kurso sa college Ma'am Melay BSEd Education yun. BSEd English. Major in English. Major in English. So why did you take English? English mo out sa ko. Dili bitaw Ma'am Melay. Ngan English pod ang imong gipili, ma'am? Mao gini na kong pangutana gyud kay mao na ikaulaw gyud sa ako sa eskwelahan. Kay nganong English ako gikuha. Ungad kanto pagkuha na kong English dito na ko nahuna to habang nag-eskwela na ko hanggang first year to fourth year. Ngano man nakapangutana ko nako. Pero kay kato manggod akong kadema sa MSU man ka. Pag sa MSU ka eskwela, kung unsa imo depende sa imong grade kung unsa imo hangkwaon nga course. Akong course kay pasok man sa kuan, BSEd English. Hello, no? Ako ang kuan gusto man ako mag-newscaster. Oo, may newscaster da sa
MSU. Dito naman sa pangmayaman na eskwela niya, masuko man nga. Ay, sig pangmayaman sa eskwela, watay kwarta. Dito ka sa MSU. Nakapasa man ng buang. Dito gisulod sa kwan. So ana sila, bago daw ka maging newscaster, pwede na kang BSed English. BSed, oh. Agore, unsaon man na kayo nagkuan man. Pero ma'am, oy, dili man po ka pwede ingon nga ma-recommend atong makurso kung dili dako imong score sa English. So dako gyud kag score sa English siguro, ma'am. Dako lagi score sa English lagi, pero wa ta kabalo katong pag-eskwela na nako, nagkamamo naman ko sa eskwela. Di naman ni mauni mo ra usa. Lahi pag yung MSU dai ni. Murag ko pero ang makasulod sa MSU mga bright ra ba ya? Bright lagi niyang bright man ko sa kabuang. Di man ko major in kabuang unta ko. Nya gan kamamo man jud ko ato so di gid na ko makaya gyud ay English pero hapit na pud ko ka-graduate ato pag sunod og PBB. Katong nag-viral kay ang mga kaning mga buang nako nga classmate. Wa pa may ready magkuan, mag-reporting. Wa pa ready mag-reporting. Nya kanya lagi kabulo ba sila nga buang man jud ko. Ano na? Kisa may ready, kung dili mo ma-ready kay masuko man ako maestra mag-exam man daw. Yun na lang pag ikaw na lang mag-exam, kuno ko ikaw na lang mag-report, kuno ko may pa-report yung mga buang mo. Ikaw na lang ang mag-report para dito mag-exam. Kun hulo, may ano ako man, dili. Gisuportahan ko sa mga buang karon. Gibot chok lang gigamit wala daw ko yung mga presentation. Okay nya wa man jud ko kabalo sa i-report. Kabalo ka sa gibo nga style sa mga buang. Pag ano ko assimilation. So karon kay kabalo ko nga mo tubag magkatabo maestra kay buotan magana. Wa man kabalo ang teacher nga mangtas pug ko. So ano ko nga, ma'am, what is assimilation? Tubag pud siya. Assimilation is like this. Correct answer. So we gotta make it to the so ang mga mamatay katawa ko mga classmates ng mga nakadiba sa mga bisa iya. Dugay mo ang gagawin jud ko nila ko. Ayaw mo siguro kay bala dito maka-exam mga buanga mo. Hangtod nga na ako pinaka-first nga nahuman sa reporting pero grabe ang katawa nila pero wa ka bulong maistrangas. Ning balik ra gyapon ni mura gyapon siya ang nagtudlo. Grabe gito nga pagka-control. Nakabantay siya. Wa sila kabantay kay. Ay magimo major din antik-antik mo kay ni. Ma? That is morning. Thank you very much for that. Gikapoy ang may isang tinubag sa kuha eh. Bura sa naging student na ako. No, pero kana ma'am, ang imuhag yung kanang pagka madiskarte na gyud ka ma'am kay yun ana man no nang how da man jud mo dala-dala bitaw kami dala-dala gid mo ang teacher gani. Naa pagig ko teachers unang ang pangalan niya Ma'am Hawod. Hawod. Isog kayo. Wala gyud estudyante nga moduol siya. Pero kato kay kanang anak man ana pagsulod na ako na disgrasya pa jud ko sa motor ato na kay gibanggaan man sa motor ang mga iring mga iro. Banggaan din sa buang bagi, banggaan din nga mumu me. Karon kay pag adto ko eskwela maglipong pa ko ba. Uy, recitation ba karon maghimo og poem. Poem daw kay English lagi daw me. Himo ka ng poem ba, poem. Ana ba sa Tagalog ba sa English? Kulo mo ko himog poem. Huy, letter B na ba gitaog na apelyido nya. Si Mango Cantiveros ko kunas next. Kabalo ka na ako naghilom-hilom lang ko pero akong gibotang Love Will Lead You Back. Tong kanta Love Will Lead You Back. Enjoy sa pasabot. Gibotang gino ko sa papel niya. Cantiveros ako. Love will lead you back. Ako yung recitation. Someday I found that love will lead you back to my heart where you belong. Ano dyan si Mama? Ano bataan niya? Nangatawa man ako mga... Yan ang katawa niyo mo. Ako mga classmate, garbing katawa. Isa na, what's funny? Ayaw dyan magtungkan. Makanta nila po dyan mag mapatay kita. Nang tungkan, kanta man na, ma'am. Zero. Pero ang katawa na, di ko mga business. Tigil kayo mo ka. Anong diskarte nag-eskwelahan lagi? Na po kasi kamukha nimo si Manolo. Kanawong si Manolo no. Oy Manolo. Si Manolo kanawong nimo nya kanang classmate po namo nya. Daga pa tong tato anak man nag-exam naman niya. Di ko kabalo sa answer niya. Alam mo so patyon ako sa sarili. So nag-answer ang pug ko ana. Di ko man si Manolo nga. O sira ko ba ko ayaw lagi si kape-kape kay bawal mo kape. Asa na? O sira lagi. Oh! Nalakot ko siya kay kape-kape ko daw siya. Nagkape siya. Ha? Di tanan gigakape. Unless lang sa pangalan. So gikape kita na ko answer. Karon kay pag-check man sa among kuan. Sa tanan-tanan kami naman 2-0. Zero lagi tang tugya, pilapil ko siya. Kaya ito kag-ayin lagi, pangapi lagi, tanawa. Ako lang ito masiro. Kaya ako din na ako i-pressure ko sa sarili. Bago masira na ako. Kaya kapuyan ako ba mag-stress. Doon, may zero. Salamat, Bia. Pero muna pa si Manolo. Pras, naalala gina ko si Manolo si mong naong. Moto, after ato, wag na gud siya kakapi ako. Di ko mo kapi siya buwan. So, siya. Ano ko mga eskwela na ako nga mga stories na ko nga di. Kanang ikaulaw na pero ikatawa na lang po. Pero kani ma
Kaya ma'am, yung anak na gid ka sa una pagid ma'am no, kanang mo na gid nang imuha nga pagkatao. Pero aware ka nga, kanang buang-buangon ka sa baka nang or na aware jud kina-awarean jud kay kaning sa una pa lang di man na wala ko mga barkada nga di ko ubanon. So doon jud ko nila kay ngano man para na lagi di magbuang-buang lagi daw. Nya murag mo na akong role sa akong mga barkada ba nya. So kada adto-adtog karon kay murag gidala na diri sa Manila pagkabuang-buang ang ihimong kanang panginabuhi kay pagkabuang-buang. Mo na nakasulod ka sa PBB. Katong audition ma'am, gusto ko na ako mabalan imo ang experience sa audition ma'am. Nag-audition ka sa PBB sa Gensan. Nilinya-linya jud ka ma'am nila eh. Naamad to ang unang audition sa Davao dito. To Ilakim niya. Gusto ko mosali gusto na mosali mga barkada nako. Ako lagi nang kabuang lagi nila. Yung anak man wala pa tay pamasahe pa Davao din na okay lang na. Hantod nga naabot ang kuan nga Gensan. First time man sa Gensan. So ni anak ko, ako barkada adto dito pa. Dali kay Domingo man adto dito mag-audition ako. Dili ko mag-audition ano ko barkada pa si Daisy asa na. Pahilam da murag kag madawat mo ka. Adto na go dito ba ate na ko ka. Ko pagkamangtos pa ni pistihan ni siya oy. So gilib kay pamasin nang adto me. Akong taas ka ng pila sa Lagaw Gym, taas ka ng pila na uban na gown, na uban grabe kay spooting kasi niya ako naka-pantalon lang ko, nakasando kay. Usa pa spooting mong naw nga igo ra mata ka na pulbos na to kay ibot nga rabasa papel, di ba? Kay pa kana muna lagi sa kinabuhi niya. Pila ko niya akong barkada kay sa Rotary Club man to si Suwang. Tapos kay pila nang insert lang ko si insert dili ko pag insert pestiyo ko. Anak din ko niya. Akong number lagi ni insert lagi ko nga hapon ako nabot 23,249. Hoy Jesus. Di na ko makalimtan ang 23,249. Paglilin niya jud ko alas 7 na ko entertain oy. Nya pag entertain na pagka anak pagka 20 pag may ginapasulod sa tent ba 20 may kabuk na. Gipakutan ni Derek Loren ko anon sa imong kanang gusto nga itukod nga negosyo diri sa kuan sa Gensan. Ngununa ako nga sari-sari store ni. Kay lami ra kani sa sari store. Kay mo ba na to mga madali na to nga negosyo. Pag naigamay ko sari-sari store ko na. Sa pinakatumi mo ko, muna gitubag kayo, sari-sari store man eh. Ikaduha kay convenience store. Na isa pa kay mini store. Kung store naman ni sa tanan. Alang na mo parehas ko sa ila, di mo na may. Ito, pagkabot na sa ko, ako mag-inahuna-unaan man ako kay vulcanizing shop. Anak mo, dito tawas, dito nabuhang man siguro nga vulcanizing, babae man ka. Dapat ito isa gani nga kanang, dapat ito isa kailangan ibag, imuhang itubag. Kato isa gitubag, arte man kayo, according to my field mo. Wa pa niya naingon niya gusto ikuan ito pag-iskuan. Next, yan na sila Derek Loren. Isa jud ka. Vulcanizing shop. Ano mo sa mga vulcanizing? Wa mo ko kaburo sa Tagalog sa ligid. Grabe katawa pala sa cameraman niya. Yung sa kuan ko sa ligid. Anong ligid? Yung sa gulong pala. Kaya siyempre, ang vulcanizing shop, si Mindanao Habe, kay kuan ba kay ta, very wide land, kuan ba ta. So, pag-abot sa kuan barkik napasok ni napagawas na mo papasok ang 24,000 hoy vulcanizing shop gito nakasave sa kuha pa kay pangarap po sa akong papamagod vulcanizing shop kay mura po to siya nawligid man hatik na kapag papa ani pagkahuman ato ma'am napili ka gisala pa ka or lidiri uy nakapila pa sa kasala uy puno pa kasala, gipa-drama-drama pa mi, gipa-anak pa mi. Di drama pug ka mamilay. Di drama-drama pug kuno ko. Mura pug kinagnapoy na balan sa good. Mabalan na ma-remember pa nimo imong gidrama ato, ma'am. Basta murag akong gidrama ako na ang sound system, ako pa nagdrama. Basta ako na. Basta grupo man mo ana. Hangtod sa kanang nahuman alas 12 na nahuman. Nya ang pinakalas pag anak kanang one-on-one mo ni Derek Loren. Nga mo ring ani ba niya. Duol pag kis Derek Loren. Nya wa mo bikaw na to alas 7 man kon entertain di ba nya alauna ba kon pila. Alauna hangtod alas 12 sa kada wa mi kon kaon kay diretso lang kagkuan. Siyempre ka bro bikaw kon ko man maho baba ni mo bayan pero hindi mo di check di sa oni mo kana. Wala ko kasi sa may as taga-asa ko tagakalumpang diri. Wala man ko. Ano siya? Ano mo sige makakatras? Sige baho ako baba. Basi ka nang madawat na ka ba? Naka madawat. Kasi nagagay diri na ako ginabuga ako baba. Diri sa kuan diri. Ano mo gilid bang ka? Kay diri na ako ginabuga akong baba diri kasi nalimaw. Uy kaon uy. So mo tong alas 12 pag umana ko kuan. Pag uli pa ginako man dawat kay ginakulata mo ko kay sapat kay ko pagkabata. Kanang samok ba? Ma nadawat siya. Ano kami mo gani uli kay kulatahonon mo ko ana. Ano kaya di ka naman? Ay, lagi mo kasabot ka nadawat ko sa PBB. Kanang naon ni mo nadawat sa PBB. Di ba gini mo tuon mga panuwayan na nadawat tayo ko sa PBB. Ay, kung gagay ko, latahon ka na. Huwag mo rin o to dari.
May nainaad to kay mo to na tuos sila nga nadawat ko sa Nadawat ka. Kato nga pag audition nimo ma'am, gidiretso ni sulti dili di nga tawagan ka nga nadawat ka ana. Straight gyud gisulti si mo ha. Wala man po doon street ugma daw adtuan pero di pa daw ko nadawat. Pero ugma adtuan daw pero ako lang giingon to nga dawat sa akong parents kay para di ko kulatahon. Okay lang kasama pero kulatahon man jud ka kay nabuang di man jud ka pwede nga di mo kulatahan. Typical nga Bisaya nga inahan niya. Typical nga Bisaya kay nganong gabi na kauli ko mabuntisan daw ka. Isa pa mabuntis ani. Sa unang panahon. So karon pag anak to pag ugma na may naadto. Di tuon na gid sila. Nagi-atik-atik ko sa mga matagata kay isa ka kilo nga shrimp idawata lang akong anak. Usa pa sa kilo kadato ana yung nag-interview sa kuha. Kabangtas po niya akong parents ko. Kasi ni ato sa inyo ha ma'am. Sir Marcos nga karon head na siya sa ABS-CBN. Boss na siya sa iyo. Nya kato ma'am nga na balaan na gyud nga ikaw gyud ang makasulod na gikas PBB. O sige bati mo to mamilay. Di pagkabutin Manila wala pa oy. Di ka na audition kog mga nag-audition kog mga May. Audition kog May, June ay kan April, May, June, July, August. Wala pa. 4 months pa ko nagulat katong nadawat katong kunoy mo ra gyatuan lang ko. Gitagaan ako cellphone sa ko mama. First time ko nagka-cellphone sige na kay nabuutan na kay mama sa kuha. Oy, siya gamitin mo cellphone kay basinay manawag sa imo. Hala diyan. Wala na ko ginakulata. Nakuha ko sa kulata to na murag nawala sa ko. May, June, July, wala pagka July. Tawagan na ka. Anak ko mama, wala pa ma. Murag kulatahunon na. Oy, kasi kulatahunon ginutan ba ko ba daot at ako bibigay kulatahunon na pag kuani ba. Giipon na ni ng kulata ba. Pagkatawag ana, isa lang ka message na ha. Isa lang ka email. Melay, pasok ka sa kwan para diri sa Manila napagya po ikwan diri. Pasok ka. Dara imong ticket, pagdalag tulog ka sa nina. Di ka pa dalulugan ng mga daganang sa mga sila mo. First time po ko na sa airplane pa dito. Sige pa, wala nakabalo nga, maadto na ko dito kayo naman. Karon dahil yung message lakaw na. Ang ticket gisend dayon. Hala ma'am niya. Pag abot dito kay Mor, abi gyud ako kanang kuan man. Abi na ko gang ba nga di tinuod ba kay tinuod ba gining gipato jud ko pero pagkita na ko sa ABS-CBN nga ban tinuod na. Mao na gyud. Pero kato ma'am, pag sulod nimo sa ABS, sure na to nga makasulod kag PBB wala na gid. Pag ako pa diri 1 week pa diri nagpamumutong time sa Undoy. Okay. Audition pa mi diri drama-drama pa mi nila abi na mug kanang usag gyud to nga drama-drama nga kanang murag situational ba nga nagulat-ulat daw ko sa ila niya mga staff dito sa PBB tanan ang katapan niya nang mutot ba daw ko. Grabe po di mga Tagalog manangil man sila mangutot nakaanak ko. Mura naman kong daw ng ngutot, pero wala akong pagkiro ka pang ngutot. Pero kung ano to nila? Atik na dito nila, di ay. Mo to, after ato, nadawat ako. Pag istorya ako na dyan ka sa pinaka-boss na katulgikan sa Amerika, mo na gito, patagan na kag susi, mo na gito. Sige, batiin mo ito mamilay. Grabing batin ako to, murag mixed emotion mo ko natin. Wala kasabot, anak. Usa pagigan na tinuod, pagiting, murag dream naman, murag ati-ati ka naman siguro ni. Diba, akong life before sa akong life is free man ko, bisag asa lang kumana. Walay mga sigkat-kiat, sige pag-ikog ka ng kwan sa una kay. Pagsulod ako PBB, nag-stop na to tanan. Kay paggawas na ako, murag lahi na. Lahi na paggawas ako sa PBB kay murag di naman gid siya ingon nga mabalik na ko tong dati. No. Kay katong dati kanang asa ka sagit-sagit ka inang kag kuan wa may pakialam mga tao. Kani kay mga na kag gamay mga anak buang siguro ni videohan ni anak. So kani murag wala na gito ni mo mabalik kay paggawas ni mo sa PBB nung kuan na magito mga tao nga ay mo na kuan gid na ilahan na gyud ka. Di na gyud ka pwedeng mahimog mga kabuang. So na acknowledge na dayon to nimo ma'am hala lahi na gyud dili lahi na gid ni di na gid na siya pwedeng nga mura na ka nang magbuang-buang na ka kay kanang murag comes with great responsibility na gyud pagkaila sa imo kasi syempre maging role model po kasi imo mga naga. Mo gyud. Pero sa una ma'am nangandoy ka nga ma-artista or wala? Wa gid nangandoy misag gamay nga. Kay pag mangandoy man gid ta di ba ang gusto nato pangandoy kahit somehow kaya natong maabot. Di ba pag mangandoy ta ako mga wa jud ko nangandoy na mga iPhone kay kabulo ko di ko kaya dito ra jud ko sa kanang mga gagmay nga mga cellphone yung mga ana. Kay ako nga anak ko nga nga kuan sa akong sarili nga pag mangandoy ko dapat kailangan maabot na ko to kay kun di na ko maabot na sa mga pangandoy ako ra may mabuang. So ang pangandoy na ko kanang simple lang. Ang pinakataas na ako pangandoy sa makaasawa ko Amerikano. Kay para di ba naman sa tuwa mga kay ngani mga naon baka kuan sa Amerikano daw. Mo ba mao gid na imo ang kuan sa una? Oo, makaasawa lang ko Amerikano or really mag-teacher ba ko ana, mo ra gid ako mga pangarap. Nadala jud ko nga. Tapos nabog ito yung ex na ko sa una nga, uyab na ko sa una. Nya mo na in love man jud ko siya sa una. Naabot jud sa pangandoy nga bahalag tiglabandera ra ko. Mo ba, ma'am? Oo. Kaya na-in love naman jud kay ko sa inya. Kuan mo to siya nga kuan mo to mananagat man to. Di ako na ko sa bali maglaba-laba lang ko nya matay-matay mga anak, matay mga teleserye ana. Mura gito ko pangandoy sa una niya.
Kung saan man mo nang naabot man din sa Manila naman nakaingon man jud ko nga ay grabe gud si Lord. No? Kung sa imong plano nimo wala gyud na pero sa plano ni Lord. Lahi gyud. Lahi gyud Tama, si Lord. tinuod gyud mamilay kay mao pud nang ako ang gi-post kagabi nga sa una nagkuan lang gyud ko ma'am tong nagsugod-sugod ko aning chit-chat nako nagmanifest niya nako nga katong nakadawat si Miss Tony Gonzaga og award niya pareho man mi og award niya dawat. Congratulations. Salamat ma'am. Congratulations dai bago dai na Mamilay. congratulations nato ang atong very own bistak ba. Salamat, Mr. ma'am. Chito sa Montina di mi siguro sa tawag sir oy. Pero congratulations Salamat, kay ma'am. talagang you Salamat. deserve it. Salamat, Kay ma'am. passion gud niya nya kanang nagid siya. Karon gud ay kumutuo nga di lang gud ay babaeng chismosa lalaki. tanan ma'am, tanan. Sa mama chismoso. Labi na si Jason gay chismoso gito sa. Kapasa ka bro ng istorya. Pero congratulations, proud kay mi Salamat, mga Bisaya sa imo. Salamat ma'am. Mao to ma'am no nga kapag kadawat ni Miss Tony Gonzaga sa award ma'am. Yan mao pud itong bulan na nga nagsugod ko gingon ani chit-chat. Mo to ni agi post na ko nga magmanifest gyud ko nga mailhan ang ako ang programa bahalag walay trophy mailhan lang ang programa pero ang gihatag ni Lord ma'am sobra-sobra naghatag gyud siya trophy ma'am so makarelate gyud ko sa imong giingon ma'am Grabe gid si no Lord. Basta imo jud ihatag i-surrender sa tanan kay usahay ba ingon magita nga di na to kaya no. Kana ako pagkasubi-subi din nabi kay uncle dira sa ABS-CBN wa mo kay uncle din na. Di ba ba na kay uncle isulod ra man kadayon. Wala uy ang Ginoo ra gid akong backup din na. So makaingon jud ka nga pag ang Ginoo gyud ko na naipatrabaho sa imo kadi no kaya ayo pa imo na. Kay gihatag na sa imo sa Ginoo ibig sabihin kaya no. Ayo tan-awa imong kakayanan tan-awa ang kakayanan sa Ginoo nga makaya nimo. Mao gyud. Mo nang di na to pwede underestimate ang power sa Ginoo. Mao gyud. Katuman ba mo na siya nga maglisod kog imagine kung giunsa to nimo pag-digest tanan nga wala man ka nangandoy ani kay ikaw man mismo ni ingon nga di naong nako ani artista nya karon kana pagawas nimo sa PBB nya tanang mata naa sa imuha giunsa to nimo pag-digest tanan mamilay wala pud na ko siya kay di mo pud to siya makaon gud. Dili kada wala na kanang ang kaming duha ni Jason nagunaw na gid nga 2 years lang mi sa show business. Paggawas na mo sa PBB mo nang gikatong sa sulod gani di ba si project to ako ang barkada na mga sa taga Cebu nga dato gayo. Gi-close na mo sa PBB. Wa man mi kabalo nga paggawas na mo wala dai mi nga sikat ba mi. So pag-ana na mo sa PBB ato ni i-close kay para kitay tig ko dito sa kitay mga trabaho dito silang negosyo nila. Nya paggawas na mo kay salamat sa Ginoo kay naa may trabaho. So pero pag-ana na mo sa show business kay iba man pud ang show business. Iba gid ang kinabuhi sa show business. So nakaingon jud ko nga 2 years na ko ani kay murag basic usahay baka nang wa po ka kabalo sa pamalakad diri ana god. So karon pagka 2 years nang gitaga pa mo blessing sa Ginoo. Si 3 years sige lang 1 year na po. Hantud sa kadugay na wala na ako nakatag ka ng kuan sa kong years. wala ka nakatag deadline. Sa business uy kay ngano man hantud bidas karon sa gitagaan magyapon kag blessing sa Ginoo. So siguro nagampanan gyapon nimo imuha iyahang role na ginapahimo niya sa imo nganong naagyapon ka karon. So pero ang adjustment nimo mamilay especially Bisaya ka nya kita baya mga Bisaya sa una kay mahadlok bita nga mga basig ma-discriminate ta katawhan ra ta na kay mga ingon ana sa una mga kahadlok nga kay kato pagawas na nimog PBB nga na naman kay mga projects niya mas kikinsa naman ang imong mga makatrabaho. Sige kuan nimo ato mamilay. Ako siguro pasasalamat lang sa Lord kay naadyo koy Lord. No. So gimorgi siguro ka na bata pa lang mi kay nang gituduan kami sa among lola ba. Actually ang mahitabo sa imo sa future gina-ready ka karon ni. So tama jud tong nahitabo sa ko nga kanang di man ko mahadlok katawan. So di ko mahadlok magkamali dabay pero may ko kulatahon gani. So pag magkamali ko naalan jud ko kana lesson ni so magmatlong lang jud ko magmatlong lang ko ana kailangan kabulo lang jud ka motagam ana wa ko lola pero dili ko kanang dali lang nga ma-frustrate kanang kay una ko sa unang panahon wala sobra be ko kawala. So dili ko mahadlok ang kasama ko naman direktor peste masuk ko ang direktor di ko mahadlok ko sige himo na ako direct ang next basta dili ko kulatahon lain na pa siguro istorya kong kulatahon na pa siguro ko manumbang na pa siguro ko di ko kanang kasabaan sa tubangan di man ko anak kay kabalo man pug ko mo lusot manggod yes anak ko so murag blessing in disguise ako ang atong bata pa lang ko kasabaan ko may pug ko mo atik-atik sa kumpanya ang pag-adjust is medyo dili po siya lisod kaayo nga murag kog nagkaroon og mental health problem medyo dali lang siya tungod pod sa baon nga gibaon nako nga mga pagtulunan sa akong mga parents o sa akong lola sa unang panahon pero ang kahadlok lang gid diri ang sa ingani nga sitwasyon nga kanang naka sa ingani nga field nga kanang na-fame na ay kanang paspas kay ang facing sa life ang kahadlok lang ani nga mosaka ang
pagkakuan sa imong ulo. Sa utok. Okay, kana pag ma-overwhelm ka ana, lahi magid na. Kay mo ana naman jud kang ako ni. Kuyaw na ko. Nya uno-noon man nimo nga di man jud ikaw na, ang Ginoo man na. Tinuod, Naghimo ma'am. ana dili ikaw ang Ginoo gyud na. So always kini ibutang sa imong mind nga, gipalakpakan ka karon. Ugma palakpakan pa ba ka? Tinuod yun. So pagpasalamat ka, gipalakpakan ka, i-appreciate mo tanan, maging grateful ka, pero always remember, nagikan gina sa Ginoo, di na sa imo para dili mo saka sa ulo. Tinuod Ang imo yun, pagka kuan kay mo ni pinakadelikado pag mo sikat pag mo kanay mo sikat ako makaingon ko mo gini pinakadelikado nga mo saka sa ulo nga feeling nimo sa imo tanan kay kung ingon maguna na mo ka nga sa Ginoo tanan pirmi mo siya i-praise and i-worship og careful ka sa imong mga makahimamat kay hello buutan ka marespeto ka which is mo na gusto sa Ginoo sa imo mo nang ibutang gyud kanya din na akong naagyapon kay nga pero kung wala kay nga na pag-expect na lang nga mabalik ka dito sa imo. Mulagapak yun ka. Mulagapak yun ka. Di mo po ibig sabihin nga negative ang paglagapak because ang paglagapak is sign na siya nga na kay lesson nga man. Yes. So wala ta win-win situation tanan dili na Yes. pero kay ibig sabihin makaduol ka sa Ginoo. Imo gyapon mag-benefit, ikaw gyapon mag-benefit ana. Correct. Marag tagaan lang kaniya og leksyon. Pero tama gyud imong giingon, ma'am. Lahi ra gyud ning kanang manatili bitaw ka nga humble. Matili jud ka. Di gid isa ka sa utok kay ang lisod man gud especially karon sa social media mamilay nga anytime pwede man gud ka mo sikat maski kinsa pwede man gud mo Pwede kinsa, sikat. mapost Nya, lang ka. ang kahadlok kay ug musikat ka mo saka sa imong utok lahi ra gid, ma'am. Nya pag mosaka sa imong ulo, okay ra mo datong uban. Kawa man di man to nila ulo. Imo man ang ulo, magkaroon na kag mental problem. Magkaroon na kag stress, nag-iisip na kag masama sa imong sarili. Because ikaw man pud ang naga-invest ana sa imong sarili. Unless pag start pa lang nimo ana, mayo na kag Ginoo imo ni tanan. So wala ni ako ang Ginoo, ako lang gitrabahante lang jud ko nimo ani Lord nga mohimo sa imong mysterious ways. Ana lang gud para mahimo gyapon nimo. Kay usay mo gud kita tao ra pud ta huyang na mapud ta pero mao na gyud ato isa sa mga reminders atong kuan. Mao gyud. Alam mo, maka-bless jud kayo, ma'am. Bisip na Ginoo po ta. Grabe gyud Labi maka-bless. pag Ginoo po pag istoryahan po din sa tong Bisaya. Mao gani, no. Lahi ra gyud. Mao gid na ang ganahan ako basta kanang nagi isa na siya sa kumbaga in common sa mga Bisaya no ang kadasig ug ang pagsalig gid di gid mawala. Pero kani mamelay ba kanang napabay adlaw nga makain ko nga Lord kanang grabe no na naabot ko may or nasanay na gid ka fully or naagid gihapon, ma'am. Naagid pirmi adlaw gyud na kay si Lord man gyud. Pag si Lord ang move sa imong mysterious ways, misag pila kay marag minuto ka may imong ka Ginoo, grabe jud ka Ginoo. Kana pa lang gi-save ka everyday. Grabe jud. Kadiri sa akong show business makaingon jud ko nga Lord, grabe salamat kaayo Lord. Kay gitagaan ko nimo og wisdom nga dili ko easily ma-discourage ba. Kay mo man ang pinakadelikado ba sa to pagka-artista ka nang pag ma-discourage ka mo ana man ka. Pero ako gyud naadyo ko sa estado sa kong life nga kanang sobra gyud ako ka in love sa probinsya. Jenseners jud ko kanang basta kami nagminyo gyud ni Jason. Siya pud kit Mindoro pud siya nya mag-away na may duha asa gyud mi. Bato-bato picture gud ta. So kana bang kana kung gikan magug ka dito lipay kay kasi imong kabataan mo nang karon nga naa ka diri sa nga na somehow kaluyan sa Ginoo na kaluyan ka. Gusto gid nimo magbalik-balik didto. No, lahi ra gyud ang bukid, ma'am. Lahi ra gyud ang bukid, lahi ra gyud ang probinsya niya imong mga kadula sa una nga karon mga sa una mga sipuno niya karon kay murag mga kuan limpiado kaayo na. Mao na nga pag nakay mga racket sa Mindanao muhapit gyud kag Jensen di gyud pwede nga dili no. Talawan kay kog airplane muhapit jud kog Jensen kay naman makipagkita jud ko sa kong mga barkada, sa kong mama, sa kong mga auntie mo bless jud ko anak kay naman sa isa ko katuig, sa isa katuig pila gud ka 360 plus days gud na. Unya kana nga days pila lang ko usay mga 2 weeks ko sa Jensen ano. Lahi ra gud ang Jensen na mo. Bisag usa to ka init dito bisag pag naog nimo dito kay grabe nimong sunblock diri, grabe nimong puti di sa belo, mabelo ko diri. Pag naog na kurto si Jensen, ay nangitong lagi ko. Ako ko naog sa airplane. Grabe si Jensen, ay tigumot na nakainit nimo dito. Pero mingawon jud ko malamian jud. Lahi ra man gud ang ato ang kung asa ta nagdako. Pero kani mamelay ba kanang gusto lang gyud sorry kayo ma'am ha kay na curious lang gyud ko sa imong kinabuhi mamilay kanang inana kanang kinsa pud imong best friend sa showbiz. Siyempre ako mga best friend sa showbiz karon kay sa una kay si Alex Gonzaga, sila Ate Tony karon kay nanaghana, sila Kim Chuna, sila Ma'am Maymay. Mao gina sila akong mga kanang madali-dali nimo ba matawag nimo. No. Kana makaingon na jud ka kanang kabalo man ta ma'am di ba sa showbiz, basta ingon ani nga industriya lisod man mga kitag amigo nga tinud-anay god. Mauman. Kasi sila gid ang makaingon gyud kang marag pamilya na gid. Sila gid ako maingon gyud ako nga makwento nako ako mga ingani nga mga kabuang or mga anak nga dili jud ka makaingon nga. Pero ang butay mga sekreto pero I mean kanang comfortable kay ka mga makaistorya sila ba. Pero syempre ako
depende na gud sa Ginoo kay nagabilib jud ko ana kung unsay kung kinsa tong ginahatag sa imuha sa Ginoo sa karon nga panahon. Nagiro siya purpose in life. Tinood yun. So, kana mga friends come and go, okay ra na siya. Kana mga friends nga makipaghimamat nimo, dapat na-adyo kay responsibility nga i-correct po siya mga mali. Ano? Di ba? Pero kung ni magtapok mo sa mga Bisaya, sa Maymay, sila Kimcho, yagaw dyan kayo mamilay. Buak kay mga kuan ay, buak kay mga bakba. Oh, ma'am. Bulak kay mga bakba. Sabi ko na, basig asa na maabot ang mga istorya na, abot ang mga ay ko na mahimo na nagitag kuan lagi mga series ano mga Bisaya ng mga kuan. Na mahimo tag Bisaya Film Festival pa. No, istorya naman ni mamili gani. Wiki unta pa nung anak para kana mga tanang Bisaya ba niya Bisaya na gusto ka na mangkulay man laba. No? Na kanya-kanya hike entry ba? Asa magigikan? Ikan ko sa kagbunalan no tika. Ano mga atik-atik mga drama ba? Nami kay Bisaya nga drama ay. No? Unta ano to na nanawagan ta sa mga producer. Ay, taring na. Ano to na no, mahimo na to na. Ma'am, unta di siyempre, sa center gid dapat sa Cebu gid ana no mag film festival ana or sa Davao narana. Oh, narana duwa ana. So, unta ka na ma'am no. Na madunggan ta ni ma'am. Na wala imposible. Kay mga Bisaya ba ni mo mga viewers din ni. Gani no. Sa naaman jud mo produce ma'am. Dili ta mo balaga ma'am. Yun na po'y mag-head unta ba nga mga Bisaya nga Bisaya Film Festival. No? Ay! Gusto gyud na nimo ma'am. Grabe gyud ka proud gyud nimo nga Bisaya gyud ma'am. Proud gyud mga bisdak ud uy. Kani ma'am, last na lang gyud nga topic, ang pamilya ma'am. Karon imuhang duha ka anak, grabe na kasikat. Nag-expect ka ni ma'am nga musikat imong duha ka buok nga mga chikiting. Wa pud lagi ko nag-expect na kay mga sapat po kitong duha. Kung sa pagka ng mga basikinagis, mga uy kay mga English lagi na kay Bisaya mama. Mga sapat mo na Bisaya pero kanang kuan ba kanang ambot mo gawas gud isa anak nimo gud igo sa imong talent. No. Di gud nimo tudloan pero mo gawas lagi. Nakita ko la, ni gawas lagi ni pagkakiat na ako sa Muna ako nahadlok jud ko mahadlok kay ni maging inahantan no. Muna careful kita sa tuang gihimo na to pagkabata kay no man. Sila gyud mo sundog bisag wa nimo ang DNA gud mo gawas gud. Dili ikalimod. Dili jud ikalimod mo. Dili ikalimod nga wa gyud na ipulihan sa hospital oy. Kay mo ana ang nato huy. Ang ilahang ang naghatag sila og pinaka-break ma'am is katog yung chicken nuggets. Ang chicken nuggets gid ma'am. Ang katubang chicken nuggets kay gina-endorse ba to nimo? Yes, gina-endorse na mo ang chicken nuggets. So happy kay sila ato ma'am. Happy ayo ang kutong product na to. Pwede ba na ko ingon? Oh, pwede of course. Ang Bounty Fresh. Happy kay sila kay katulad ginasikat lang yung chicken nuggets na tingalan naman may nga dugay naman kay itong video niya. Tingala mi, uy, usa man chicken nuggets. Uy, chicken nuggets. Uy, pagkalan ko, uy, gihimo naman kingkoy sa mga tao. Katong gibuhat na siya animation. Naghimo naman kanta na buwang. Pero siyempre, mga lingaw ka ba nga, sila naghimo ka buwang kung pamilya. Kanya kanya ako mga anak, kaya uwi, pag mga reaction, kami ingon naman ko, chicken nuggets. Mama! Ano yung gato niya? Di naman ako makat kay siyempre, ikat na ko na, pagka-uwi na nito, napo isa, edit out na tato na ako editor ka nalingaw man. So ana sa ako editor mo nga bera ka swerte na mo nga love kay namo sa tinulo. So yung gibutang niya mo to nagtrending man tawon to. Blessing yun. Nya mo gito ma'am siguro mo gito ang day nga para dili pa bay auto ipabutang sa kuan. Katong reaction nga to kay murag ka nang uwi rin kay nga reaction ba sa akong mga anak. I-edit out mo tato niya na nangusog man gyud mi nga ibutang na lang na oy kay para na gyud makuan nga kanang chicken nuggets nga na kasi. Yan na mo pa may nagtrending ang mga kabuang sa akong mga anak in tawag. So mo to niya sila po nalingaw po sila nga dahan. Ay kung maraming nasaya sa inyo. So, really mga English man sila. No? Lami imo kang love life gid ma'am no. Kato bang pagpaybibi ninyo sa una ma'am, tinud-anay gitong sa sulod man gid ma'am. Tinud-anay na gitong. Tinud-anay gid kay to siya. Napuyo sa dito ka nang murag matingan na lang mga kanang sa maning murag na may kanang magpatugtog si Big Brother. Yang siyempre ang buang po ni Jason grab po niya opportunity. Pero tinud-anay gito amo ang pagkakuan dito am inamiguhay namo nga kanang nahulog na lang sa kanal. Nahulog na lang sa pinalami. Hantod nga nagbulag ba ato pa. Paggawas mo sa PBB nagbulag pa mig sa katuig. Ani after ato sa katuig pagbalikanay namo ay kay grabe mo kinantahay gubong tarat-tarat. Atekla. So to ara po nakahimo nagduha ka chicken nuggets dayon. Pinas pasay ra po. Ni after mag-pandemic dinahandog na po mahimo chicken nuggets. No. Pero ang kaminyo undi magina perfect ma'am. Unsay gina usually gina ano gid ninyo ni Sir Jason kanang. Di gyud permi kanunay ang kaminyoon nga permi kalipay. Wa may perfect ka kaminyoon oy. As in. Mo na ikaw pag memenyo ka una agad. Una ikapila, ikalima, ikaunom, ikapito gyud kay naman. Basig matingala lang wala lagi nagpusi si Sir Jito. To ara nag-away siguro siyang asawa
ba? Taga-interview nimo. Dili lalim. Di gyud lalim. So, Dili lalim. kanang na gini mo ikapila, ikatulo, ikalima gyud anak kay nganuman. Kan ang kami nyoon kung dili gyud strong inyong foundation sa isa't isa, o dili gyud grabe strong inyong relationship niya kauban ng Ginoo. Magwatak gyud mo. Siyempre pag abot sa panahon anak, normal lang po na mag-away. As in. Kaya siyempre sa kami nyo, naamag yun ang away. Alangan naman pugnan ninyo mag-away tungkol lang sa mga tao. Sa mga buang. So kinahanglan yun nga kanang pag mag-away mo, at the end of the day, piliun gyapon ninyo ang isa't isa nga mag-uban gyapon. Yes. Kay dili man mo kamo lang. Lagi. Mayot ako nagbinyo mo na nayot ako nag-uyab-uyab lang mo nga dili na naibulag. Nya minyo naman yun, napag mo yung mga anak. Yung mga anak mo, mga tabian kaayo. Kasi makita, wala ba yun? Dapat yun, kanang, naadjog kay kanang, i-love yun mo, imo unang-una jud ka nga kanang, mo stick jud ka. Pero kanang quality time ninyo ni Sir Jason, naghihapon mo ana, ma'am. Dili mawala. Adi po na ako maingon kung saan mong ginahim. Pero paduna din mo na, ay na ni paduma. Busy man kung giga. Mao gid ang busy ako ang ka gusto pud mabalaan balik. Ginaunsa nimo pag divide ang imuhang oras in a way nga naa kay quality time with Sir Jason ug sa mga bata. Karon gani actually kani pila na gani ka years nga nisabak jud ko sa hosting di ba sa Magandang Buhay. Yes. So pila na siya ka years didto gid na mo kato nga years mo to among gipag-usapan nga sa hosting lang sa ko sa mga variety show dili sa ko magkana teleserye kay kana gyud ang teleserye mo na yung dako nga mukaon og oras. Lagi. So kani sa kuan sa ko ano hosting kay para mahatagan para akong time siya ug akong mga anak. So nagi communication. Communication number one good, communication and respect. Dapat ang communication and respect magigagaw gyud na sila. Di gyud na sila pwede magbulag kay kana sila best ingredients gyud na siya sa relasyon. Kung kailangan mag-istoryahan na gihapon. Bisa ko sa di mo mag-istoryahan sa baba, mag-istoryahan mo sa action. Lagi. Ang respeto gyapon nga tan-awon gyapon nimo siya amahan ni sa akong mga anak. Correct. Og kani grabe among gipagsamahan ni sa una. Dili man sa mga jeranay. Ay lang buang sa buko. Manay bagong word ano ma'am? Ana-ana. Ana-ana dai magong word kay Bisaya man pud marriage certificate ba ya? Na pud marriage certificate ka na pud karapatan pud noon pero ban ay lang buwan kay ayo pag anak ka wa mo marriage certificate. So love mo tuod ko ana sa love na mayon sila nga kinahanglan na adjud mo yung mga kuan. Na-adjud mo ka ng mga hot nga nararamdaman. Yes. Di man na sa ing ana. Respeto man gid ang dapat manaig sa inyong relationship. Kung ing ana inyong gi-center sa inyong relasyon, di mo magdugay anak. Na part na siya pero dili mo mag-focus anak. Ginoo inyo i-focus ug ang respeto niyo sa isa't isa magpabilin nga bisag unsa nakakalagot nga motalikod mo ana jud og tubang unsa man imong gusto ka unon. Ana na patuo ko sa dili di mo sa mga bana. Mabaylan kay mo mga anak ba. Baylan kay mo anak unsay gusto mo ka unon kay bagong sweldo. Pagtalikod paghurot ng sweldo asa mo kagabi isog na po kayo mga buanga mo. Basta importante, abot ang panahon nga maging okay ra gihapon mo. Yes. Salamat kayo, Ma'am Melay. Salamat Daghan ko kog na katunan gyud kay si Moha, pero ang pinakalabaw sa tanan gyud no nga sa mo ang pag-chit-chat ni Ma'am Melay ang pagiging humble gyud no og ang pagkapit gyud sa Ginoo sa maski unsa man ang ato ang estado sa kinabuhi. Nagkalisod man ta, anaa man ta sa success. Kinahanglan nga number one gyud ang Ginoo nga naa sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. Grabe kay salamat kay Ma'am Melay. Ug congratulations sa imong bagong show sa Pai. Sa Pai Channel. Sa Pai Channel. Unsa ganito nga show nimo? Siyempre ang Magandang Buhay matan-aw gyapon ninyo na 9 AM to 10 AM sa Kapamilya Online Live tanan nga na ni mga A to Z nga mga channel sa inyong ug napo na sa YouTube Kapamilya Online tan-aw niyo na Magandang Buhay 9 to 10 AM. Ug kani po akong Pai Channel good news na ko ni sa inyo mo po na pa-interview ko. Ay kaduwa ang Pai Channel kay good news ni siya ba sa mga naalang sa mga balay nagatan-aw naghigda lang alas 7 to alas 8. Tan-awan niyo ng ato sa Pai Channel sa YouTube. Nanay Pai Channel live. Pinduton ninyo na nadra 7 PM to 8 PM. Og tanang show sa Pai Channel pwede mo tan-aw makadaog og mga di man ingon ato kadako pero himuon nimo negosyo everyday. Everyday kasi kon kasi mo hatag sa imo ganing anak kong kwarta, di ba? Kana pud ma'am, nalingaw pa ka, pwede kang kadawat og kwarta. Makadabat ka kwarta unya ipuno nimo sa isa ka bulan. Mura po kag nagtrabaho, di ba? Ni isa lang ka oras. So, please tan-awan ninyo ang You're the Boss. You're sa the Pai Boss. Channel. Yes. You're the Boss sa Pai Channel. Naa din na
ang daghan kay mga show sa Pay Channel, and interactive mo gud siya kakuan. Interactive di siya nga show nga habang nagkatanaw mo musali pud mo pindot-pindot kay kung musali mo pindot-pindot, ma-appeal mo sa randomizer. Na basig sa dulo nga show, makita niyo yung mga pangalan doon nakadaog mo. Unsang oras sa ang akong show nga You're You're the Boss is 7 p.m. to 8 p.m. na siya. So, nag-live stream po siya mamelay sa YouTube. Di ba pwede siya sa GCash nga app? Yes, napod siya sa G Live dito. G Pwede Live. po na dito po ka mong ana. Good news na sa inyo, tanaw na mo ana kay Kaayo yun. habang katanaw mo makadaog pa mo. Oh, nalingaw pa mo. Pinas Nalingaw po. mamilay dito. Oh, mga kabuang Salamat, Bisaya. mamilay. Ma'am, last na lang gid ma'am, unsay imong mensahe sa tanang mga Bisaya nga nagsuporta sa imuha ug sa tanang mga Bisaya nga gatan-aw sa atong programa ron, ma'am? Akong mensahe is daghang salamat kaayo sa inyong suporta mga Bisaya. Kamo gyud ang reason, isa sa mga reason kung anong naadto ko sa akong sitwasyon karon kay gihikap sa Ginoo. Ang inyong mga kasing-kasing kisa pa makauna-una po sa muak sa ko nga makasulod diri sa show business. Pero daghang salamat kay sa inyo ha. Mao ganing usahay ka nang pagmakita ko mga Bisaya, proud kay ko ug happy pug kay ko. Daghang salamat. As always remember gyud nga naa gyud ang Ginoo kanunay sa to. Kung unsa may mga ginapagdaanan, ayaw ka kulba, ayaw ka fear, ayaw pag-focus sa mga fear kana mga kagool. Mag-focus lang ka sa Ginoo kana masulbad ra na sa kanay po say problema nga masulbad lang nga wa na to gihimuan og kanang paraan. So keep the faith burning. Wala ba nagkalayo man, kalayo. Keep the faith burning o kanang enjoy your life. Yes. Kay life is too short. Amping kanunay mga bisdak o kanang makita ta puhon. Yay!